everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Ako ka lang. Just remember. Sir, Miss Carlin, ay, di na makamautong manugsaan. Mingon siya nga. Gaulit na siya. Pero hangtod karon. Wapag yun. Laon na lang gabi eh. Wapag yun maabot. Ay. Oh. Uy. Unsa mo nang mihagbas ngit-ngit. Uy, tanaw ko, be. Oh, uy. Tao mo na. Ay. Oh. Si Justin man eh. Oh. Justin! Ay. Uy. Tapang. Oh. Kati! Kati, tapang! Kati! Taguwi ko. Maluwi ko. Taguwi ko. Mura gidangat ni mo do. Mura magagikumot sa agta, Justin, oy. Mga ning gaba ni mo do. Huwag gina pagbasol nga mawahay. Romero, sa dito po, ha? Ah. Si Justin, ha? Kati. Anong dapat mo na siya dili? Tabagi ko. Kipakindap ko ni Mara. Ikat sa ospital. Sa? Onya, may anin sa kadini sa imong asawa. Magsamok-samok na sa ka. Tinuod yun lang giingon, no? Nga bisan unsa kataas sa prosesyon, mubalik yun sa simbahan. Kati. Kati, tabagi ko. Kati. Bisaan ka nga. Ngaunungan ko ni mo. Oo, ay. Unsa ko na yung panulti? Romero? Kati? Naunsa mo diya sa gawas? Alice! Tabagi ko! Justin? Gibangkog na yun. Justin! Dadaanin niyo siya diri sa taas, si Justin! Pusilan man nga giingon ini ko ni Justin. Manabla ko. Way malipay ninyo, Kathy. Justin! Ikaw, Kathy. Dako kag saan ako. Panuway ka. Traidor ka! Anong ato o maning tabangan? Uy! Mulo ibon man eh! Romero, ayaw pagsultig sama, ana. Ay, dire, ipahimutang na siya diya sa sofa. Sus, bugatan o hana eh. Justin! Alice. Salamat. Kati. Ayaw ko na pagtingin. Limpyan ko ang imong mga pangwis. Aray. No. Luuya sa mga nagsalig sa kagwapo eh. Ay, paita. Hoy, sunan ni Ana Romero, be. Ay, si pagyaw-yaw diha. Pag-init itong tubig, be. Ha? Pag-init ang tubig. Naunsa naman eh, oy. At imanon naman ng mga tulimbang utok, oy. Ako na yung mag-init. Unya do, ha? Unsa naman? Nagkatilaw na kagkarma? Alice. Pasilo. Unya na ta magsulti bahin sa nahitabo, Justin. Romero, kuhain dito si Justin og ilisan sa sun sa kwarto. Pagdali. Samot biyani, oy. Ay, pa sila sultihan, inuhala. Justin. Ano ako naong? Ay, maalim ra ka ng paso sa imo naong. Ayaw ka pala ka. Tabangan ta ka. Malabang ra nato kini Ang salbahis ka, Justin. Nagpaluoy-luoy na sa dati Alice. Salbahis kit siya. Huwa siya kasing-kasing. Pero dili ko na tugutan nga. Oh, unsa tumikilap ka anino sa kawas? Oh, tao kito. Akong gawson. Hayag pa ang suga silang bahay ni Alice. Klaro kayo nga naa diha sa sud ang traidor na Kathy. Unang mamatay ang ikaduhang kabit ni Justin. Asa ka? Oh! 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 Kathy! Oh, ako.
Nahibaw ka? Abtik ng akong mga mata karon, Mara. Panuway ka! Bantay ang imong ipanulti kung dili ka gustong maunay ini imong pistola. Romero! Romero! Murag ni abot sa Carlin, di. Sige, lakaw, sugata. Patay ka, Justin lang ron. Ni Aris Carlin, ha? Wait for me, Carlin! Alice, sorry kita. Ayan na pagsulti. Ni anak ko. At manunta ka, Justin. Traitor ka, Kathy! Carlin? Ikaw tong... Oh, Kate? Kung saan mo ganyan singit-ngit, Kate? Natay bisita, Romero. Gapus ang iyang mga kamot sa luyo. Mara? Wala. Ni Asri ka, Mara? Kung sabi lang kita buha? Reunion, eh? O, Romero, usak kini kada kong reunion. Sige na, gapusa na siya, aron ato siyang mada sa taas. Ug makasugod ta sa tong selebrasyon. Dali, Mara. Dinakpa lang sa una kakaroon. Dali, ah. Alice, bisa doon si Mahita. Ay, naku, ibalik ang Mara. Dili na ka na mahitabo, Justin. Dili na. Dali. Sodo, ha? Panuway ka! Asod! Leche! Panuway! Di agiri ka mo dangop si mong inutil nga asawa! Pagdawag mo, pulis, ipadakop ka na sa Mara. Iya gigubang akong naong. Iya kong ipakidnap gikan sa ospital. Mara, hunungin ang palihog ang akong bana sa imong pagsamok-samok. Hoy, Alice! Asa ko taon ni mo ibutang imong utok, ha? Dili kay ako lang ang kabit na ng pinangga mong bana! Si Kathy! Kabit usab niya! Tinuod ba kini, Kathy? Pero wa ka makatingog, Kathy. Mitog ana si Justin ako nga kabit ka niya! Bisag unsaon, Justin. Wa ka gibaruganan. Mahilig ka gid sa pagtago sa ilawom sa saya namong mga babae. Sorry, Kate. Tinuod ba kini, Kathy? Kabit ka usab ni Justin? Iya kong gitintal. Aron biyaan ako si Mara. Ba't yun ti ka, Kathy? Traitor ka! Giisip ti kag suod kong higala. Gitabangan ti kasi mo mga plano. Uya mao ni mong ipaus na ako. Traitor ka! Ba't yun ti ka? Mata sa mata, ngipon sa ngipon. Ang karma mainyo na. Kau ang makarma sa iyong gibuhat karon. Traitor! Sakit kung traidoran taon sa. Sakit kung mulaom ka apan dili tumanon sa naghatag sa paglaom. Sakit kung ang labing mahal mong tao ang mutalikod nimo. Sakit kung ang imong gipakaon sa imong pad lamyon hangtod ang tibuok nimong pad. Paluway ka! Ikaw ang paluway, Mara! Kamong duha si Justin ang traidor! Kamong duha ang alimatok sa katilingban! Mga demonyo! Mga way kasing-kasing! Unsa ko nang imong ipanulti. Justin, ikaw ang labing way hinungdang lalaki sa tibuok kalibutan. Nahibaw ka ba nga sa una pala na akong pagkakita nimo? Kasuko ang akong gibati, ha? Unsa? Nahibaw ka ba nga ganahan ko nimo? Sure ka? O, lagi. Ganahan ko nimo. Giilad ko nimo. Gitintal ta ka. O nagpatintal ka. Mao ka na ang tinuod ni mong pagkatao. Nahibaw ka ba, ha? Kasukaon kong magtanaw sa imong naong mataghigayon na magpaduol ka na ko. Kamu ang traidor! Kamu ang mga hudas! Kathy, unsa ko ka nang gipanulti mo? Dili na kumusugot ka pahilakon ka pa ang mga tawhana, Ate Alice. Kathy? Carlin. Ako si Carlin, Ate Alice. Carlin? Ikaw si Carlin, Kate? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!